And all the time, God is good. Amen. Sa tanang panahon, ang Diyos maayo gayon. Amen? Amen. Mag-ampo ta. Diyos, kalabing kamhanan, salamat sa imong kaayo, salamat sa imong grasya, salamat sa imong gugma, Lord, na kanunay kini, Lord, nagauban ka na mo, Lord, wherever we are, whatever we are doing, Lord, salamat kayo, Ginoong Jesus, kanunay kang nagiguban ka na mo, Lord. Salamat sa mga mabungahon, ng mga adlaw, ngayong gihatag ka na mo, Lord, bisan pa man, sa umaabot, we declare, Lord, a victorious days, O God, in the name of Jesus, O God. Salamat sa imong balang Espiritu, Lord, may mga panglihok sa matag usang kinabuhi ka na mo, Lord, matag usa kasing-kasing ang nahuna, Lord, matag galunggan, salamat, O Lord, sa imong pagpanglihok, salamat sa imong pagpanghikap, nini, ikini, Lord, mahimong, apli sa matag pulong imong paabot sa matag usa kanamo, Lord Jesus. Lord, in the name of Jesus, salamat sa imong paghimo sa matag usa mahimong saturated sa imong mga pulong karong nakabugtagon. In the name of Jesus, O God. Salamat, Lord, sa imong pagdihog kanako sa imong servant sa imong pulong sa matag dalungan kasing-kasing. Salamat sa imong pagdihog, pagpasabot, paghanay sa imong mga pulong, Lord. Pakighinabi sa matag usa kanamo. Kanimo lamang kay nabog ginatugyan ang tanan. In the name of Jesus. Amen. Amen. Ato ako kapunigson ang First King. First King 18. First King 18, 30 to 39. Unang hari 18, 30 paingon sa 29. Natin Exxon. First King 18. Ingon siya na sa verse 30 ta magsugod. Unya mingon si Elias. No, Elijah in English. Unya mingon si Elias ngadto sa tanang katawhan. Duol kamo kanako. Miduol kaniya ang tanang tawo o giayo niya ang naghuba nga halaran sa Ginoo. Unya nagkuha si Elias og 12 ka bato nga sumala sa gidaghanon sa mga banay sa mga anak ni Jacob nga ginganlan sa Ginoo og Israel. Og pinaagi niining mga bato naghimo siyang halaran sa ngalan sa Ginoo. Og naghimo siyang usa ka kanal libot sa halaran og ang kadak-on niini kasudlan og 20 ka litro nga tubig. No, ang kadakon sa kanal libot sa halaran 20 ka litro nga tubig ang masod. Gipahimutang niya ang mga sugnod o gilapa niya ang baka o gitungtong diha sa mga sugnod. Miingon siya, no, miingon si Elias. Puna og tubig ang upat katadyaw og bubui ang halad nga sunugonon ingon man ang mga sugnod. Ang halad bubuan og tubig ingon man ang sugnod nini. Og miingon pa gayud siya. Bubui pa, miingon na usab kanila si Elias. Bubui na usab ninyo sa ikatulong higayon. Og gihimo kini kanila, og gihimo nila kini. Misanap ang tubig libot sa halaran og ang kanal na puno usab sa tubig. Sa paghimo sa hapunon nga halad, si Propeta Elias miduol sa halaran ug miingon, Ginoong Dios, no, Ginoo, Dios ni Abraham, Dios ni Isaac ug Dios ni Jacob, ipakita nining adlaw nga ikaw mao ang Dios sa Israel ug nga ako mao ang imong alagad ug nga gihimo ko kining tanan tungod sa imong sugo. Tubaga ako Ginoo, tubaga in taon ako Ginoo, aron masayon kining katawan nga ikaw mao ang Dios ug nga gipahinulsol mo sila. Unya mikunsad ang kalayo sa Ginoo ug giut-ut ang halad nga sunugonon ingon man ang sugnod lakip ang mga bato ug abog ug nauga ang tubig nga diha sa kanal. Sa pagkakita niini sa tanang katawan nang hapa sila og mingon, si Yahweh mao ang Dios, si Yahweh lamang mao'y Dios. Amen. Amen. Ato isgutan karong nakabuntagon igsoon is watered down faith. Amen. No?
Unsa man ang watered down? Nabasa. Amen. Oh, kano sa mahimong mabasa ang kahoy igsoon? Mahimong mabasa ang kahoy kung maulanan. Amen. Mabagyuhan, maulanan. Amen. No? Mabubuan ingana igsoon. Watered down faith. Ato ang pagtuig son mahimo kining sometimes mabasa, mabagyuhan. Amen. Mabagyuhan. Amen. Maulanan. Kung pasabot when trials come, when difficulties comes or hardships comes, that's the way that our faith was being watered down. Amen. Amen. Even sama sa mga igsusugnod, kasama sa kahoy, nga igsusugnod, or mga kahoy, no? Maaaring kining mabasa. Amen. No? Kining mga igsusugnod, maaaring mabasa or basa kining. But though it is wet, though kini siya basa, even the wood that is wet still will burn. Amen. Bisan ng kahoy nga basa, musiga pa. Musiga ba? Pwede, musiga pa siya. Amen. The wood that is still wet still be burned. At tanawa ko ng mga nasunog, doon ay mga sunog, bisag grabing binubuay sa mga bumbero o tubig. Nganong lang sila ako mangyapon. Amen. Di ba? Bantay mo, grabing binubuay, grabing binuhusay og tubig ng mga kahoy o mga dunay sunog nga hitabo. Amen. No? O diya sa barangay 1, bato dunay nahitabong sunog diha. Di ba? Ang mga balay kadalasan is kahoy ra, wood. Amen. Kadalasan is wood. That is why mo to nga pagsunog, so grabing binubuay sa bumbero sa tubig. Amen. Grabing binubuay sa tubig, grabing binubuay. So even the wood that is wet still be burned. Amen. The wood that is wet still burns. Pwede pa siya. Musika siya. Amen. Musika siya igsoon. Kung doon na tayo sugnod igsoon nga basa, imo lang siya isugnod ngadto sa dunay kalayo gamay. Amen. No, mahimo siya nga musiga gayon. Amen. So nga igsoon sa atong kinabuhi, watered down faith. I entitled this one as watered down faith. Watered down. Gusto ko na pagtuo nga nabasa sa ulan. Amen. Pagtuo nga nabagyuhan. Amen. Sa may pagtuo nga nabagyuhan. Amen. You have faith? Yes, you have. Amen. But storms comes in. Amen. Dunay pagsulay niabot. Amen. You have faith. We have faith, Exxon. We have faith. Amen. We have faith in the Lord. Amen. No? But there are times that our faith were being watered down. Amen. Dunay panahon nga ang atong pagtuo dunay moabot nga bagyo, dunay moabot nga mga trials, dunay moabot nga mga pagsulay, dunay moabot. That's the way that watered down our faith. Amen. No? Dunay moabot nga mga circumstances sa kinabuhi. Amen. No? But nothing, even how wet is that, nothing can be burned in the Lord. Amen. No? Walay dili masunog, walay dili sunugon diha sa Ginoo. Amen. No? Ang nahitabo niini igsoon kining si Elias nga propeta, no? Nahinumdum ta ni Haring Ahab. Si Haring Ahab or si Haring Ahab mao to ang nahimong this time nahimong hari siya sa Israel. Ang nahitabo lang kay si Haring Ahab, nahimo siyang nisimba og Dios. Amen. Nahimo na siyang nigsimba ni Baal, ni kinsa pa to si Asera, Dios nga si Baal. Nahimo silang
ni simba og Dios, nalimot na sila nga dunay Dios sa Israel nga labing gamhanan. Amen. Ang ilang gialagaran ang Dios si Asera, Dios nga si Baal. O kinsa ganito katong no, lahi tong meaning nga Dios, no. So nahimo silang nag-alagad sa mga Dios. Amen. That is why ang nahitabo gisugo sa Ginoo si Elias, ingna si Haring Ahab. Nasulod sa tulo ka tuig, mahimong walay ulan, walay yamog, bisan yamog, walay moabot. Amen. No walay yamog o ulan nga moabot sa sunod sa pipila ka tuig gawas kon akong paulanon ingon ang Dios. Amen. Kinsa tag-iyas ulan ang Dios. Amen. Ang tag-iyas init ang Dios usab. Amen. So teaching them a lesson or the way to let the eyes of the people back to God. God did something. Amen. No, sumoto siya. Ang nahitabo igsoon usa ka adlaw niya na, no? Gisugo siya sa Ginoo. Ang nahitabo kang Elias, gipatago man siya for kay giingnan man niyang hari. Ang Dios nagingon nga for 3 years walay mahimong ulan, walay mahimong init. Amen. No? Haring Ahab, walay yamog, walay ulan nga moabot ni sa pipila nga tuig. Ang nahitabo nihimog gipatago sa Ginoo si Elias adto ka ditong dapita. Dito ka tago anang silangan nga daw, adto ka tago anang lugar, no? Dito sa sapa sa kirit sa silangan adto ka dito sa Jordan. Kay suguon ko ang uwak aron sa paghatod sa imo og pagkaon. Amazing. Amen. Imagine, even it is drought, but still for the sons and daughters of God, dunay pagkaon. Amen. In the midst of the drought, para sa mga alagad sa Dios, no? Para sa mga nahigugma sa Ginoo, para sa mga nagmatinud-anon sa Ginoo, para sa mga anak sa Dios, even it's in the midst of the drought, dunay pagkaon. Amen. Kinsa may nahigugma sa Ginoo? Kinsay nagalagad Ginoo? Kinsay matinud-anon nga mga anak sa Dios? Walay, no, ingon sa Diana, even in the midst of the drought, bisan naa sa kanang kalisdanan na sa krisis, dili ka mahutdan og pagkaon. Amen. Mo nagingon diha sa Ginoo walay krisis. Amen. Dili ka mahutdan og pagkaon igsoon. Amen. No? So giingnan sa Ginoo, Elias, propeta Elias, adto ka anang lugar, adto ka stay anang lugar kay gipakita naman siya sa hari, kay buot siyang patyon sa hari, kay siya ang gipahimungtan sa hari nga may nagdag kagubot. Sige initan siya ni Haring Ahab kay nagtuwang hari nga kini si propeta mao'y nagdaog kagubot sa nasod. Amen. No? Pero igo lang siyang gisugo. Amen. Igo lang siyang nitikang. Amen. Sumoto ni adto siya sa kung asa gipaadto siya sa Ginoo. Naabot siya dito sa lugar dapit sa sapa sa kirit sa silangan sa Jordan. Ingon siya adto ka dito kay akong suguon ang uwak. Akong suguon ang mga uwak. Nagbasa sa 1 Kings 17 verse 2 and 4, no? Ingon siya diana sa likod lang nga part. Adto ka dito mag-imnanan sa sapa. No, ingon siya diana og suguon ko ang mga uwak sa pagpadala kanimo og pagkaon. Amen. Tanawa ra samtang natug si Elias sa sulod sa kuiba. Sulod sa kuiba ni sulod. Niya pagkaon mugawas siya moinom sa sapa. Kay tinaw kayo sa bukid. Amen. O niya ini pagkatuog niya, kalit na lang siya mamata nga doon na pan o sudan sa ibabaw sa iyang uluhan. Amen. Amazing. Loaf bread pa yun. Amen. Bread o sudan. Amen. No? So dalaon sa uwak ang bread o ang sudan, ibutang niya sa ulo ni Elias. O
Unya, pagkahuman mahigmata si Elias sa iyang pagmata, dunanay pagkaon. Amen. Dili pasagdan sa Ginoo ang mga anak niya ison. Amen. No? Dili niya pasagdan. Sumato, niabot ang time nga giingnan na pud siya sa Ginoo. No? Even this one, this time gipagawas siya sa Ginoo. Nuningon siya, Elias, gawas na niya. Amen. Pagkikita na sa hari. Pagkikita na sa hari. Sumotong nigawas siya, nakikita sa hari. Unya, iyang gitawag. Mabitan ng verse 30 niya. Unya, mingon si Elias, ngadto sa tanang katawhan. Apil ang mga Israel, mga Israelita. Amen. Naingon siya sa verse 30. Sa itong ibasa gina, 1 King 18 verse 30. Dool ka mo kanako. Midool kaniya ang tanang tao. O giayo niya ang naguba nga halaran sa Ginoo. Amen. Kay gi-challenge man niya ang mga propeta ni Baal nga 450 kabok. Imagine, ingon siya 450 mo kabok nga propeta ni Baal. Ako usa na lang ang propeta sa Dios nga labing gamhanan nga buhi. Amen. 450 mo kabok, ako usa lang. Iyang gi-challenge ang 450 ka mga propeta ni Baal, iyang gi-challenge. Ingnan niya ang 450. Hala, pagkuha mo og baka. Unya, pagbuhat mo inyong halaran, i-prepare ang inyong halaran. Unya, pagkuha og pagpili mo tulong, aduha ka turong baka, pili mo isa, ang isa ana ako. Amen. Unya, ihalad ng inyong turong nga baka, ibutang diya sa inyong halaran, bubuin yung ingon siya, ayaw ninyo dusliti. Amen. Ihalad ang inyong nilaba nga baka, diha ibutang sa inyong halaran, itungtong sa inyong gibuhat nga halaran. Unya, ayaw dusliti. Sa gibayal ninyo nga kahoy, diha diri halaran, ibutang ang inyong gihalad nilaba nga turo nga baka. Unya, tawga ang inyong Dios. Amen. Ayaw ninyo dusliti o kalayo. Let the fire from heaven burns the offering. Amen. Let the fire from heaven, ingon siya, tawag ang inyong Diyos. Maubitaw to. So, ang nahitabo, nang gifile na sila, butang na sila kahoy sugnod, unya, gihiyaw na nilang turong baka, o gihalat nila, gibutang sa ilang halaran. O gitawag sa 450 ka mga propeta ni Baal. Ang ilahang Diyos nga si Baal. Amen. Gikan sa buntag, hantod na hapon na lang. Wala sila tubaga. Amen. O, giingnan sila ni Elias. Nag-joke pa si Elias. Oy, kus galing yung tawag ka basing natulog na ang inyong Diyos. Amen. Wala ko nagtiyo-tiyo. Naingon siya niya, no? Iyang giingnan, gi-joke ka niya ang mga 450 ka mga propeta ni Baal. Hoy, kus galing yung pagsangpit kay Diyos man ka siya. Tingalig na malandong pa. O tingali, may gilakaw. O di kaya natulog ba? Nga kinahanglan bukawon. Amen. Kagikan buntag hantod hapon man nilang tinawag sa ilang Dios. Amen. O doon na nagpunal-punal sa ilang likod. Aron lang sila tubagon. Amen. Do? So grabe na nila. 450 sila kabo. Unya, boto. Hapon naman, walang hapon. Sige, ako ng time. Amen. No? So mo to giayo ni kuan ang yang ang halaran dito, yang gisugnuran, gibutangan niya mga kahoy, unya gibutang niya dito ang inihaw, ang nilapa nga turo nga baka. Unya pagkahuban, iyang gipabubuan. Wala pa gani, iyang gipakalutan palibot og kanal. Ang masud sa kanal palibot sa halaran. No, kung this is mo niya ang halaran niya, gipalibutan niya diha patuyong og kanal. Ang masud sa kanal 20 ka litro nga tubig. Amen. 20 ka litro nga tubig, so dako-dako nga kanal. Unya wa pagid man, humanyag himo, humanyag ipatong ang iyang halad, gipabubuhan pagid niya og pinakatatyaw nga tubig. Hala bubuhin ninyo. Ibubo ang tanang tubig na statyaw, ibubo diha, ibubo. Pero tinagitong basa ang kahoy. Amen. Amen. Bubuhay pa kayo, bubuhay. Amen. No? Naningon siya niya na. O mingon pa kayo siya, bubuhay pa ninyo.
siya, bubuhi ang halad. O bubuhi usab ang sugnoron. Unya mingon bagay siya, bubuhi pa kayo ninyo. Gibubuan na usab nila kini. Unya mingon na usab kanila si Elias. Bubuhi usab ninyo sa ikatulong higayon. Bubuhi pa kayo sa ikatulong higayon. Amen. So pagkatadyaw, gibubuan na po. So siguro nahiwa na itong 12 katadyaw. Grabe ng baha dito. Amen. Saan nang tadyaw? Saan nang tadyaw gini? Kanang banga nga dako no. So baha na dito. Grabe ng tubig dito. Nangawas na. Unya, misanap na ang tubig libot sa halaran. Miawas na. O ang kanal napuno na usab sa tubig. Grabe ng basahan to. Amen. Ang puspuro ra gani kung mabasa ra gamay ang kunlitanan di na musiga. Amen ha? Pero ngadto nga part. No? Sumao to siya igsoon sa paghimo na niya sa halad si propeta Elias, miduol siya sa Dios. Miduol siya sa halaran og niingon siya sa Ginoo. O Ginoong Dios, Dios ni Abraham ug ni Isaac, Dios ni Jacob, ipakita nining adlaw nga ikaw mao ang Dios sa Israel. Og nga ako mao ang imong alagad, og nga imo nagihimo ko kining tanan tungod sa imong sugo. Tubaga ako Dios, aron masayon kining katawhan nga ikaw mao ang Dios, og nga gipahinulsol mo sila. Amen. Lord, kay gitawag ba niya tanang katawhan, no? Gipaduol niya ang tanang katawhan o lakip ang tanang katawhan sa Israel iya gipaduol o gipaduol niya. Naingon siya, Lord, ipakita nining mga tawanan karon nga ikaw ang Dios nga labing gamhanan ug wala nay lain pa. Amen. Ipakita nining mga tawanan nga ako ang alagad, imong alagad nga imong gisugo. Gisugo ngadto nila sa pagingon sa paghinulsol. Amen. Sumauto, unsay niingon diya na, no? Tubaga ako, Lord, aron masayon kining mga tawanan nga ikaw ang Dios. Nga labing gamhanan, nga gisugo mo ako pag-ingon kanila sa paghinulsol. Unya bikonsan ang kalayo sa Ginoo o giut-ut ang halad nga sunugon ingon man ang sugnod lakip ang mga bato ug abor ug nauga ang tuoy ang tubig nga diha sa kanal. Amen. Ug nasunog tanan igsoon. Amen. So ing ana igsoon. What does it symbolize? Unsay mensahe niini sa atong kinabuhi igsoon? There are times nga dili man ikaw or whoever it is or maring ikaw sa unahan or no ing ana igsoon, dunay mga panahon nga sama ani nila nawa ka ug mawa ka. Amen. Sama ani nila nawa sila kadali. Amen. But even the wet wood still burns. Amen. Even the wet wood still burns. Bisan og kanang kahuyan na basa, masunog. Amen. Magkalayo. Amen. Magkalayo. Amen. Ang kanang that symbolizes kita sa atong kinabuhi igsoon. Dunay mga panahon nga masayod ta, mamalik ta or mawa ta. Amen. Pasablay ta. Amen. Mapalpak ta o di kaya dunay grabe nga niabot nga mga bagyos kinabuhi nato nga hapit na tang maunlod. Hapit na kang maunlod or hapit na kang maunlod. Drowning. Amen. Help, I'm drowning. Niabot dunay time nga moabot ingana sa tong kinabuhi or niabot man na naagian ba na nato igsoon kana bang grabe na murag maunluday na ka. Help. Amen. Lord, help me, I'm drowning. Amen. No? So ingana igsoon. As long as we will drag that wet wood unto the feet of Jesus, walay dili niya pakalayuhon balik. Amen. Walay dili niya pakalayuhon balik igsoon. Amen. No? Sama aning mga kahoy igsoon. Bisan perting basaa, no? Nahimo kining nagkalayo. Amen. Nahimo kining nisiga. Amen. Amen. Nahimo kining nisiga igsoon bisan perting basaa, nahimo kining nisiga igsoon. Kinsay nagpasiga, gipasiga kini sa Ginoo balik. Amen. Gipasiga kini sa Ginoo igsoon, gipasiga kini sa Dios igsoon. Amen. Walay
bisan pa og that symbolizes kung imong tan-awon igsoon grabe ang gipupo nga tubig. Grabe na tong sugno dito no. Ang kahoy dito grabe na gyud. Kay pila ka tadyaw gipupo sa iya ha? Amen. Pila ka tadyaw gipupo, unang higayon upat ka tadyaw gipupo. Amen. Ay siya. Hala bubuhay pa ninyo sa ikadong higayon. Gipupo ano pod. Grabe na gyud no. Ikatulong higayon bubuhay pa gyud. Amen. No? But still even that wood becomes wet, no bisan kadtong kahoya perting basaan na nahimo pa kining nisiga. Amen. Nisiga diha napasiga sa Ginoo. Amen. Nindot kay no. Sa atong kinabuhi son doon na may panahon nga nahimong grabe no, nahimong nabukbuan ka o that wood symbolizes us. Amen. Katong kahoy nagsimbolo ko to nga kita. Katong kahoyan kay matag action sa Ginoo, matag isugo sa Ginoo diha sa Biblia usay ipaagi man og sumbingay. Amen. No, isumbingay niya. So katong kahoy nagsimbolize to nga kita igsoon. Amen. Katong kahoy nga gibasa, katong kahoy nga nabasa nagsimbolize to nga kita. Katong halad nga nabasa nagsimbolize to nga kita igsoon. Amen. No? Katong halad nga nabasa nagsimbolize to nga kita igsoon. Meaning sa atong kinabuhi, no? Kanus ata mahimong mabasa igsoon. So mao to siya kanang kung doay mga pagsulay, no? Kung dunay mga circumstances kinabuhi, dunay mga mga problema nga moabot, mga trials nga moabot. Amen. No? Ingana igsoon mahimo kang nagka-out usahay ang imong kalayo. Amen. Nahimong hinay-hinay nga ni-out sama ato no. Mahimong nagkalayo na ka pero tungod kay o nisiga na unta ka. Amen. Katuwa pa man to sigae. Amen? Sa atong gibasa, wa pa to nagsiga. Kahoy pa. Amen? Kita, nagsiga na ka. Amen? Nagsiga na ka igsoon. Sometimes, doon na lang sitwasyon sa atong kinabuhi or time sa atong kinabuhi nga imbis kay nagsiga na ka, nabubuan ka o tubig na perting daghana. Amen? Imbis kay nisiga na unta to ang kahoy. Kinsa may nag-experience sa diya, kinsa may sige pang dungag magluto, no? Imbis kay nisiga na to ang kahoy. Amen. Siga ng kahoy, didabukan, ni awas bitaw ng tubig sa kaldero, di nabasa. No? Nabasa, na-out ang kahoy. Amen. No? Singa na ba? Mga sumbingay. So imbis kay nagsiga ka igsoon. Amen. So dunay ni abot mo circumstansya pa. Di po ni mo. Amen. No? Dunay ni abot nga pagsulay. Amen. Dunay ni abot nga mga hardships, mga storms. Amen. No, dunay ni abot nga baha. Amen. That baha, that storm symbolizes our circumstances in life. Amen. Ang mga moabot ug mga maagian nato sa atong kinabuhi. Amen. So or dunay niabot nga nahimo nga nasayop ka, no, nahimong namali ka, isa man na siya sa posibleng imbis kay nagsiga ka, makapapalong na to, makapapalong sa kalayo sa atong kasing-kasing. Amen. Nagsiga ka, nagkalayo ang imong kasing-kasing, nagkalayo ka. No, nagkalayo ka o niya dunay nahitabo nga usa ka adlaw niya na or pagkaugma niya na nahimo kang dunay na nasingkahan ba ka? Amen. Doon na ba ka kay nabuy-buyan? Doon na ba ka kay na unsa ba imong gihimo niya na awayan? Amen. Doon na ba ka kay na unsa man na dihan imong unsa may gihimo nahimo nimo ngadto niya nalibak, naaway, nabingkil, unsa pa na dihan sa pananahimong nadungtan, that serves as nabubuan ka, tubig pinibubo nimo. Amen. Di ba mahitabo niya na igsoon kay imo siyang nabuy-buyan, imo siyang
na lalis, imo siyang naistoryahan, mo nahitabo igsoon, ang kalayo, ikaw nga nagkalayo, nagkaano mag-out? Amen! Amen! Oo! Imo siyang lalis! Lalis mo, naglalis, nag-away mo! Nagsiningagay mo! Nagkalayo tadaga, nahimong nagka-out. Amen! Amen! Mo na nagsimulay sigsoon nga napupuan ka og tubig. Napupuan ka og nakapa-out sa imuhang kalayo. Kay nagkalayo ka sa atong gibasa gaina, wa pa to nagsiga kalayo ra to o kahoy ra to, kahoy nga sunugunon pa. Pero kay ang nahitabo kahoy nga sunugunon pa nga gipupuan pa gid og daghang tubig. Amen. No? Sa ato kita mga kaanakan, ang mga anak sa Ginoo nagkalayo na ka kay naas Kristo sa imong kinabuhi. Amen. Imong gitawat si Kristo sa imong kinabuhi, you become fiery. Amen. No? You become fiery. You have the house that is on fire. Amen. No, na kay kasing-kasing nga nagkalayo. Because you have Jesus Christ in your life, you receive Jesus Christ in your life, nahimo kang nialagad niya, nahimo kang ni sunod niya, nahimo nimong gihimo ang gisugo sa Dios sa imong kinabuhi. That is why you have the heart that is on fire. Amen. Doon na kay kasing-kasing nga nagkalayo igsoon. Doon na kay kasing-kasing nga naay kalayo. Amen. Doon na kay kasing-kasing nga naay kalayo. Doon na lay circumstances sa atong kinabuhi, circumstances sa atong kinabuhi, o doon na lay adlaw sa atong kinabuhi, maaring niagi na or moabot pa. Tanda sayon. Amen. Di ka makaingon nga, di jud ko maka-experience sana. Di ka kaingon na. Amen. Ay di jud ko maka-experience anang mga way kog silingan. Amen. Kay wa kakabaw sa trabaho sa kaaway. Nagkalayo ka karon. Ang kaaway wa manalipay. Amen. Nagkalayo ka karon pero ang kaaway wa nalipay. Mubuhat na siya move, mubuhat na siya tactics, mubuhat na siya strategiya nga butangan ka niya og paon nga aron ka nang pauna imong makaon aron hinungdan nga magkaaw ang kalayo sa imong kasing-kasing. Mana di ka makaingon nga, di gyud ka makaaway sa mong silingan oy ugma og sa sunod pa nga mga buwan di ko. Amen. Wa ka na sayod. Kanang bingkil, kanang panaglalis, panag-away, di ko makahimo ana. Amen. Ayaw lang pagstorya ana. Amen. No? Kay wa ka na sayod sa unahan ang kaaway, grabe kayo. Amen. Ang kaaway bubutang na siyang bitag pa. Sa ibutang niya diha. Amen. Sa kadalasan ibutang sa kaaway mga bitag kinig yung dahil ibutang niya diha. No, ibutang niya diha nakahuwang si kuan. Mo kadalasan ako makita diha sa mga sumbungan sa mga Facebook. No? Nakahuwam siya kwarta, unya gisulong sa isa. Imbis kay kini siya nagtinarong gisulong sa isa. Nag-away na, ano? So ingana ba? Unsa pa na mga sitwasyon, mga posisyon, no mga doon na ibutang diha nga temptation. Uy, ito ay kwarta. Ang tao nagtalikod sa ingana mga temptation. Amen. Unsa pa ibutang diha sa kaaway? Mga things of this world kadalasan iyang ibutang diha nga temptation igsoon. Mga nagginak-ginak na mga butang sa kalibutan. Mo'y posible nga mahimo nimong hinungdan nga magka-out ang imong kasing-kasing. Magka-out ang kalayo sa atong kasing-kasing because of the glitterings of this world. Mga nagilak-gilak na mga butang sa kalibutan. Amen. Wow. Mga nagilak-gilak na mga butang sa kalibutan. Amen. Apil na di ang kwarta. Amen. Ang imong naong to permis sa kwarta. Ang mga naong to permis kwarta, pagpadagan sa kwarta, pagpadamo sa kwarta, pagpadamo sa kaptangan, ang tuarang naong dito permi. Amen. That is one thing na magkapa-out, hinay-hinay sa nagdinaap nimo nga kasing-kasing, nato nga kasing-kasing. Amen. Amen. No? It is one thing. Kaya tuwa na dito yung mga atensyon. Imbes kay nagsiga pa ka, nung nagkalayo ka, tuwa na permi yung mga atensyon dito. Tuwa na permi ang imong hunahuna. Tuwa na dito. Amen. Nawa na kadiha sa imong pag-alagad sa Ginoo. Amen. Nawa na. So that is why nahinahinay, nahibong, nagka-out ang imong ang siga sa imong kalayo sa kasing-kasing. Amen. Amen. Maaring nahitabo na kanato in the past na nahimong napaw ang kalayo sa imong kasing-kasing.
Amen. Pero salamat sa Ginoo, walay dili niya pasikaon balik. As long as you will accept the call of the Lord. As long as imong dugaton o imong dunggon ang tawag sa Ginoo sa imong kinabuhi. As long as gitawag gani kas Ginoo, sa diyang gitawag kas Ginoo, pamati. Amen. Sa diyang gitawag kas Ginoo nya imong dawaton. Amen. Unsa man ito gihimo? Di ba niingon si Elias, mga katawan, duol mo tanan nga rin kadago. O di, ang nahitabo sa may gihimo is mga Israelita. Ni posisyon silang kaugalingon o giduol sila. Amen. Oh, so they answered the call of the Lord. Ilahang gitawag ang tawag sa Ginoo sa ilang kinabuhi. No, pag-ingon ni Elias, mga katawan, mga Israelita, duol kamong tanan nga rin kadago, paduol mo. Amen. Kay dunay buhaton ng Dios sa inyong naaw nga kalayo. Amen. Dunay buhaton ng Dios sa kasing-kasing o sa kalayo diya sa inyong kasing-kasing nga nagka-out na or na-out na kay nabasa. Amen. Amen. So because he answered the call of the Lord, tungod kay ilahang gitubag, ilang gidawat ang tawag sa Ginoo sa ilang kinabuhi, maato ang kalayo sa ilang kasing-kasing nisiga pagbalik. Amen. Ang sa manday nahitabo sa katapusan, sa dihang nakita nila nga nasunog ang maong gihalad, ang halaran, ang gihalad dito sa halaran, nga grabing gibubuan ang pinakatadyaw nga tubig, na even ang kahoy perting basaa. Amen. Nakita nila nga nasunog kini. Gisunog kini sa himaya as Ginoo. Amen. No, the fire from heaven falls down and burns the offering. Amen. Ang kalayo gikan sa langit mikudsad og misunog kini sa halad nga ilang gihalad ngadto sa halaran. Nasunog apil ang kahoy, nasunog apil ang bato, nasunog apil ang mga naastapad niini. Amen. Muna siya igsoon. Nindot kayo no? So, one thing, no, mahitabo igsoon, because ang nahitabo ani nila, mao to no, nahimo silang nawa, Dios Ginoo, nahimo silang ang ilang kasing-kasing na pao. Amen. Ang ilang kasing-kasing na nahimong na out. Amen. But before, sa tong nangaging igsoon, magkalayo ni sila. No, nahimo silang mga anak man ni sa Dios, mga Israelita man ni, no, nagkalayo ilang kasing-kasing. But because ang nahitabo nawa sila, no, nahimo silang na-tempt, nahimong nagsimba na sa mga Diyos, no, nawa sila, magpasabot nga wala na sila gihigugma sa Ginoo. Amen. Sa ilang pagkawala, magpasabot nga di na sila dili na sila hinigugma sa Ginoo, gihigugma sila sa Ginoo. Amen. Nihigugma sila sa Ginoo, gihigugma sila sa Dios. Pabilin ang gugma sa Ginoo ngadto nila. Amen. O mao na sa tong kinabuhi, sa dihang masayop ta, mapalpak ta, masablay ta, madagma ta, sa dihang makahimo ta di mao atubangan sa Dios, makahimo ta og mga kasaypanan, nakahimo ta og sa unahan makahimo ka og mga kamalian, wala og dili mahimuot ang Dios. Wa magpasabot nga isalikway na ka sa Ginoo, isalikway na ka sa Ginoo. Amen. Ang Dios mahigugma padayon diha kanimo. Ang gugma sa Dios magapabilin nga rin kanato. Amen. Kawa man ta nasayod sa unahan unsay mga tactics, mga stratehiyas kaaway nga maaron madagma ka. Amen. No? Oh, naay trabaho sa kaaway nga 24. Ang kaaway wa man matulog. Amen. Ikaw natulog pero ang kaaway wa matulog. Oh, ingon siya sa 1 Peter 5. Ay, ingon siya na, he is roaring like a lion 24 oras. Amen. Oh, so 24 hours. Ano sa man ang 24 hours? So di wa matulog. Amen. Oh, wala man na giingon nga he is roaring like a lion 12 hours. Ha? Amen. So ang kaaway nangita og tukbunon. Amen. Ang kaaway wala matulog kay nangita ni siya og tukbunon niya. Amen. Oh, so dunay mga katawhan nga maaring masud sa bitag sa kaaway igsoon or doon na may sa unahan masayop man ta, no? Mamali man ta, masablay man ta, makahimo man tag mga
mga tikang, mga moves nga wala makapahimuon sa Dios o dili makapahimaya sa Dios igsoon. Amen? No? Sa dihang tawgon ka sa Dios. Istoryahan gani ka sa Ginoo. Amen? Doon na ba'y buhaton ang Dios, tawagon ka niya. Doon ay gamiton ang Ginoo igsoon. Doon ay gamiton ang tao, doon ay gamiton ang Dios aron sa pag-adto nimo, doon ay gamiton ang Dios. Amen. Maaring doon na kayo nagdunggan, doon na kayo mabatian, kung hikap imong kasing-kasing, gitawag ka sa Dios. Amen. Doon na kayo nabatian or tanawan na, gamiton na sa Ginoo, na kayo nabatian nga word na naigo, no, nasugod sa imong kasing-kasing. Amen. Doon na kayo tanawan nga mga videos, no, word of the Lord, na ikaw gini mo kasing-kasing, gitawag ka sa Dios. Amen. No? So mga inganay son, hikap sa Ginoo, tawag na sa Ginoo, aron mahimo kang i-possession nimo balik, no, ang imong kaugalingon diha sa tiilan sa Ginoo. Amen. No? I-possession, bring back yourselves to the Lord. Amen. To the feet of Jesus. Amen. So inganay son, walay dili pasigaon sa Ginoo. Amen. Walay dili musiga diha sa Ginoo. Amen. Walay dili musiga diha sa Ginoo. Walay dili musilaog diha sa Ginoo. Ninduta gud na musilaog gud, meaning grabe gid ka kalayo ba. Amen. Walay dili musilaog diha sa Ginoo. Amen. No? Ang siga na. Pag silaog na gani, wow, amen. Arita si espirituhano nagisgotel nga silaog. Amen. Arita si espirituhano nga siga igsoon. Amen. Mas nindot ang siga, ang silaog kaysa siga, kaya ang silaog grabe na gina. Amen. So walay dili pa sila ubon balik sa Ginoo kahit gaano ka pa kabasa. Amen. Kahit gaano pa kabasa ang kahoy na iyan. Amen. Bisag unsa pa na ka naglangoy-langoy sa tubig na nga kahoy, walay dili pasigaon sa Ginoo. Amen. Walay dili mahimong magkalayo diha sa Ginoo. Amen. So bisan igsoon, mo ta kong gingon, namali ka, na supply ka na grabe sa imong nahiaguman sa kinabuhi, grabe no heaviness unsa nang nipasok sa imong kinabuhi mo nang makapangutan ka nga. Can I be restored again? Can I still love again? Amen. Can I still recover again? O din yung mga pangutana, amen. Wa man sa inyo diri maring naa sa gawas. Amen. No? O doon natay online isun, maring naa sa mga nakapamati sa mga mensahe diya sa online. Amen. Doon ay mga pangutana nila. Can I still recover again? Ikan sa lukapa. Can I still restore? No? Can my relationship be restore again? Mabalik pa ba ang among relasyon? Or doon na pa yung mga pangutana diya, no? Can my child become a blessing? Can my child still, no, mahimo pa bang panalangin ni akong bata? Nakabugoy man? Amen! No? Can my child or my children can back into the right path? Makababalik pabaghan niya akong bata diha sa tama nga dalan nga grabe man yung mga kapasawayan. Doon yung nga nga pangutan, no? Can my children be back in the right path again? Amen? Unsa pa na igsoon nga mga senaryo sa kinabuhi? Can my life become a blessing again? No? Mahimo pa ba akong panalangin? Walay dili pa sigaon balik diha sa Ginoo. Amen. Walay dili pa sila ubon sa Ginoo igsoon. Amen. Walay ang kasing-kasing bisan unsa na siya grabe nang niabot di ana ni bubo ni ana grabing mga nibubo niya nga mga circumstansya nga nahimong nagkaaw ang iyang kalayo, no? As long as we will accept the invitation of the Lord, the call of the Lord, sa diyang gitawag kas Ginoo. Amen. Kini sila gitawag mas Ginoo. Amen. Gitawag sila sa Ginoo ari mo. Amen. Go back to me. Amen. Ano? Sa ingana igsoon, walay dili niya pa sila ubon igsoon. Lord,
here I am, Lord. Singa na igsoon, duol na gid ta diha balik sa Ginoo igsoon. Amen. Ayaw palayo sa Ginoo, ayaw palayo. Sa dihang nasablay kag namali ka na nakahimo kag di mao, ayaw palayo sa Ginoo. Amen. So inga na igsoon, duol diha sa Ginoo. So inga na igsoon, walay dili no motong igsoon ang nahitabo. Nahimong nisimba ang mga katawhan balik diha sa Ginoo. No, ingon sa diana sa pagkakita ni ini sa tanang katawhan no nang hapa sila og miingon si Yahweh mao ang Dios, si Yahweh lamang mao'y Dios. Amen. No? Si Yahweh ang Ginoo mao ang Dios og siya lamang gayud mao'y Dios, wala na ilain pa. Amen. So ingana igsoon, ingana kagamhanan atong Dios igsoon, ingana ka-amazing ang atong Dios. Let us not lose hope. No? Dunay mga pangutan na, can I have my hope again? No, can I have my faith again? Can I have my trust again? Yes, you can have. Amen. Mahimong ana. Can I have my love again? Amen. No? Mahimo pang mabalik ang akong pagsalig, mahimo pa kayang mabalik ang akong pagtuo, mahimo pa kayang mabalik ang akong paggugma, mahimo pa ba kayang mabalik mahimo diha sa Ginoo. Amen? No? Mahimo igsoon diha sa Ginoo ang imong pagsalig, mabalik, mahimong magkalayo balik ang imong kasing-kasing. Amen? Walay dili himuon sa Ginoo nga pakalayuhon nga kasing-kasing, as long as we will put ourselves unto the feet of Jesus. Amen. As long as atong dawaton ang tawag sa Ginoo, and let us take our set again. Amen. Take your set back again. Amen. Oh, sa eskwelahan ba? Asa naman si Guam na? Diya sa eskwelahan. Asang naging ko diya? Amen? No? Nagkayagaw. Go back to your seat. Amen? O po na kita makanakan. Let us go back to our seat again. Amen? But pasabot, balik ta ko diha sa tiilan sa Ginoo. Amen? Balik ta diha sa diha sa tiilan sa Ginoo. Balik ta diha sa tiilan sa Ginoo. Amen? No matter what lives unsa man ang maiagian nato sa atong kinabuhi, whatever is that, no, doon naman mga circumstantial, mga bagyo, no, mga problema, mga hardships, difficulties, droughts. We are in the middle of droughts today. Amen? Don't you know that? Naata in the midst of the droughts? Because we are in the pandemic time. We're still in the pandemic time. Amen? There are places nga, no, we are still in the pandemic time. Gabantay mo. Amen. We are still wearing the mask, face shield. Amen. No? So we are in the midst of the drought as of today. Amen. Oh, we are in the midst of in the midst of the storm. We still in the midst of the storm. Amen. We are in the pandemic storm. Amen. No? Naata sa pandemic storm. Not in the midst of the drought, pero ang kaanindot lang igsoon is even in the drought dili ta pasagtan sa Ginoo. Amen. Ato ang kabon igsoon do na isa ka babae nga naa siya anak sa Dios, no? Nga apil siya nga naka-experience sa drought. Amen. Meaning kagutom pa, apil siya sa tuig, siyempre dito man siya nagpuyo, apil siya naka-experience nakasinati sa wala natubo nga mga tanom, walay nanubo nga mga palay, walay kahayupan nga mga nangabuhi, no? Kung may tubig, limang kagtulog na tuig nga walay tubig, bisan yamog wala. Amen. May nalang sa ato diri, isa kasi manang init na payamog. Perting tugnawas kadlawon, bantay mo? Imbis kay ting init na to, init kadlawon, tugnaw kaayo. Amen. So may na lang, naiyamog, makabasa pa ang yamog, makababubo pas mga tanong. Ang nahitabuan ni for 3 years. Tulog ka tuig nga walay ulan o wala gani, bisan ni yamog. Amen. Mao to nga wala nay manubo nga mga tanong, wanay humay, mutubo, wanay makaon nga mga mais, wala nay corn, wheat, unsa pa na diha nga klases pagkaon, wala. Amen.
No? Hinay-hinay nga nahurot ang ilang mga tinigom, hinay-hinay. Amen. Hinay-hinay. Sa kadlaw niya na gikan si Elias dito sa sapa, gipabalhin siya sa Ginoo. Ingon si Lord, Elias, balhin dito sa kuan og puyo. Adto dito sa Sarifat. Amen. Nag-ingnan niya na ako sa verse 17. First King, unang hari 17 verse 8. Giingnan si Elias sa Ginoo. Ingon siya, Elias, lakaw ngadto sa Sarifat nga sakop sa Sidon og puyo dito. Dito na pud siya gipapuyo sa Ginoo. Gipabalhin sa Ginoo. Amen. Suguon ko. No? Suguon ko ang usa ka byuda sa pagpakaon kanimo. Amen. Busa miadto si Elias sa Sarifat o sa pag-abot niya sa gangaan sa siyudad, nakita niya ang usa ka byuda nga nangahoy. Gitawag niya ang byuda og giingnan. Palihog, dati ko diutay tubig aron makainom ako. Nahapit na siya, naana siya sa gate sa siyudad, no? Nahinagbo niya, samtang nagkuha siya og tubig, itawag na usab niya ang babae og giingnan, hatagi usab ako gamayng pan. Amen. Sa pag-abot ni Elias, ni Propeta Elias sa siyudad, sa gate, no, nahinagbo niya ang byuda nga babae. Mao na ning gisugo sa Ginoo nako. Amen. Ingon siya, babae, palihog mangayo kog jutay tubig. No? Ingon siya, tagain ako jutay tubig. Gitagaan siya niya, samtang nagkuha pang babae og tubig, gitawag po niya og giingnan niya nga hatagi sab ko og gamayng pan. Amen, babae. Tagai sab ko og gamayng pan, jutay nga pan. Amen. Mingon ang byuda. No, ang byuda mingon. Saksi ang Ginoo nga imong Dios nga wala ako makaluto og pan. Aduna lamang ako'y usa ka kumkum nga harina o biyutay nga lana sa olibo. Nangahoy ako aron lutuon ko kini alang kanako og sa akong anak aron makakaon kami sa dili pa kami mamatay. Amen. Apil ang biyuda naka-eksperyensya sa drought. Naa siya dito, apil siya nakasinati sa wala ni tubo ng mga tanom, way mga kahiyupan, way katubigan. Amen. Pag ingon ni Elias, babae, taga-isab ko, jutay pan, na ingon na dahil siya, sir, kabaw ang imong Diyos, na imong gialagaran, nga usa nilang kakumkum, nga harina ang naanamo. Imagine, amen. Amen. Crisis kayo, no? Di magagtulo ka tuig, nga walay ulan. Amen. Patiya mo, buwa. Ingon siya, sir, nasayod ang Diyos, na imong gialagaran, nga usa na lang kakumkum nga harina ang naanak ko og naay ko'y jutay nga lana sa olibo aron iluto sa pan, aron iluto sa harina. Amen. Jutay, unsa man ang jutay? Pudyot na lang. Murag magluto ka og gulay ba nga? Napay oil diha. Yawa na jud kay kwarta in town na. Gapay kay oil diha sa sudlan na naka lang paikoy. Iya po, aperte murag muto di ang oil. Ikatulo ra katuluan, o upat katulong oil. Igo ra gyud ni sinaw-sinaw gamay kalaha. Amen. Ring ana ka crisis ba? Amen. No? So crisis kayo niya sir, isa na lang kumkum ang harina, na ijutay malana o oil nga among iluto sa harina aron makakahimuon na mo nigpan, aron makakaon mi sa dili pa mi mamatay. Amen. Tan-awa ang Dios igsoon. Basta mga anak sa Ginoo, iya gid ang atimanon. Amen. Bisan na ka sa in the midst of the storm, makakaon ka. In the midst of the drought, no? Makakaon ka. Ingon sa diana. O mingon kaniya si Elias, ayaw ka pala ka. Buhata ang giingon mo, apan himo una ako og gamay nga torta. Special pang gi-order ni Elias. Torta? Mo nang may torta sa bikiri karon gikan mo na sa Biblia. Amen. Kaon mo torta? Medyo special gamay nga pa, no? Ingon siya, buhat ang imong giingon nga maghimo ka og pan, apan himo iuna ako og gamayng torta og dadangan ni kanako og pagkahuman paghimo usab kanako o paghimo usab og alang kanimo og sa imong anak. Usab kumkum nga harina
Imagine, isa ka kumkum nga harina. Wa pa'y patubo atong atay. Amen. Wa pa'y patubo. Wa pa'y patubo. Ito, gamay ra kay itong i-mix. Amen. Isa ra ka itong kaangkab. Unsay giingon diya sa Ginoo? Kay nagingon ang Dios sa Israel. Ang Ginoo, nagingon ang Ginoo, ang Dios sa Israel. Dili mahurot ang imong harina, ingon man ang imong lana, hangtod nga pauladon na sa Ginoo. Amen! Pandemic, COVID, ang imong pagkaon di mahurot bisan pag-COVID, Igsoon. Kay anak ka sa Dios. Ipagkamatyan ka sa Dios sa cross. Iya kang gipalit siyang hamili nga dugo. Iya kang gipakamatyan. Amen. Iya kang gihalaran siyang kinabuhi. Iyang gihalad ang iyang kinabuhi alang kanimo. Iyang gihatag ang iyang hamili nga dugo alang kanimo. Unya karon panahon sa pandemic, panahon sa COVID, pugas nimo di niya ihatag sa Ginoo. Amen. Ang atong Panginahanglanon, even in the midst of the drought, even in the midst of the storm, ana ang imong mga Panginahanglanon tagbuon. Tanawan ng babae Igsoon, even in the midst of the drought, unsay giingon? Dili mahurot ang imong harina sulod sa pipila, katuig pipila ka buwan, hangtod nga paulan na balik sa Ginoo ang harina nga naa diha sa imong sudanan, padayon nga mag-awas. Amen. Tanawa ra. Amen. No? Ang mga anak sa Ginoo di gyud niya pasagdan. Amen. Ingon kag krisis ang kalibutan karon, diha sa Ginoo walay krisis. Amen. Amen. Kag lisod kaayo ang kalibutan karon, diha sa Ginoo walay lisod. Kay siya tak-iya sa tanan. Amen. Set your mind on things above and not on the things of the world. Colosas 3:2. Isentro ang imong hunahuna diha sa langitlong butang ug dili sa mga butang sa kalibutan. Kay kung mutan-aw kas kalibutan, malukapa gyud ka. Kung mutan-aw kas kalibutan, maaw imong kalayo. Kung mutan-aw kas panghitabo sa kalibutan, sa mga news, sa mga balita diha, sa radyo, balita sa TV, mga panghadlok diha mga balita, kung mutan-aw mo focus ka diha, no? Mahimog yung maaw ang kalayo sa imong kasing-kasing. Mahimog kining magkabugnaw, mabugnaw. Amen. Pero kung ari ka mutan-aw sa langitong butang, ari ka sa mga pulong sa Ginoo, sa mga saad sa Ginoo, sa mga giingon sa Ginoo kinsa ka, sa mga gihuna-huna o istorya sa Ginoo kinsa ka, ari ka mo focus. Mo nay mahitabo pabilin ang kalayo sa imong kasing-kasing. Amen. Pabilin ka nga magkalayo, krisis, ang kalayo padayon na sa imong kasing-kasing. Amen. No? May mga kasikas dias gawas, ang kalayo magpabilin kay nakasentro ang imong hunahuna sa mga pulong sa Ginoo, nakasentro ang imong hinuhuna-huna sa mga saad sa Ginoo. Amen. Do not look at on the facts. Do not base on the fact. You have to base on the truth. Amen. Ayaw og sentro, ayaw og base sa unsay facts. Adto ka base sa kamatuoran, sa truth. Amen. The truth is the word of the Lord. Amen. The truth is the word of the Lord. The facts is unsay makita sa imong mga mata. Amen. Unsay makita sa imong mata, mo na fact. Facts. The fact is wala na kay bugas, nakita man sa imong mata, tulunan ka salmon. That's the fact. Amen. The fact is 5 na lang imong kwarta, asa na lang kung ibayad alis mga bayronon. That's the fact. Amen. Amen. Sa pa may fact. The fact is, ingon sa doktor na ako ani, di na ako magdugay. That's the fact. Amen. The fact is, sa pa may the fact, Igsoon. That's the fact. But the truth is, amen. The truth is, the fact is, krisis ang kalibutan. The fact is, mahal kayo ang mga palilito. That's the fact. Amen. Kung saan lang kaya kung ipalit, pwedeng mahalas palaliton karon. Amen. That's the fact. Amen. No? Kung saan lang kaani, mabuhay pa ba kaani? The fact is, mo na ni karon, may COVID, mo na i-inject, mabuhay pa ba kata? Doon na anti-vaccine, i-inject, pagpa-inject bagha ko. That's the fact. Amen. But let us not focus on the fact. Let us focus on the truth. Amen. Ari ta focus sa kamatuoran, the truth. The truth is, the Lord says,
Ingon siya sa Matthew 6. Ang imong amahan nga to sa langit nasayod sa imong mga kinahanglan. Sa nina, pagkaon, imnon, nasayod ako ni ana. Nga nagkinahanglan ka ni ana. Amen! That's the truth! Mo na giingon niya sa kamatuoran, mo ni kamatuoran. Amen! Amen! Vaccine, dunay mga unsa pa na diya sa gawas? Mga anti-vaccine o unsa man na diya magpaturog pa kung dili magpaturog. The truth is, no matter what, God owns you. Amen? Ang Diyos may nag-iya nimo, ingon niya sa Psalm 139, siya nasayod asa ra kataman. Dili ang kalibutan ang nasayod kung asa kataman. Ang Diyos nga tag-iya nimo, mo'y nasayod kung asa ra kataman. Kanus ara kaniya taman gikinahanglan nining kalibutana. Amen? No? Siya nasayod in Psalm 139, wa pa ka mataw, wa pa ka mugawas sa tagwanggan sa imong inahan, nasayod na mong daan. Ako nang ilistagdaan kung pilara ka katuig nining kalibutana. Dili ka makabuot. Amen. Mo na, bisan pa og magpa-inject ka og anti-vaccine, mahadlok kang mupanaw ka, mahadlok kang asa na siya si tawagan na. Inject ka niya dunay mga apekto. Si tawagan na mga side effect. Mahadlok ko side effect. So side effect ano ron mo say side effect. It doesn't matter. Amen. God holds you in His hands. Amen. He holds you in His hands. Siya'y nagkuputimog, siya'y nasayod ganun sa nakataman. Amen. Dili ang anti-vaccine, dili ang side effect, or whatever is that. Amen. Di na mo'y makadetermine sa katason sa imong kinabuhi nining kalibutan. Amen. Kung ang gibutang niya dito sa libros kinabuhi, ang iyang gibutang niya dito sa imuhan, nubinta ka tuig. Amen. No? Bisan pagpila, kay-inject ni mga anti-vaccine diha sa COVID, nothing will happen to you. Amen. Nothing will happen to you, Exxon. O gibutang niya dito sa isintar ko taman. Yaon sa naman edad na ko ron, 36. Bisan pag magpatupok og anti-vaccine, nothing will happen to me. Because the Lord declares, it's the Lord who declares, and it's the Lord who determines how many years. Amen? Ang Diyos mo i-determine, ang Diyos mo i-determine kung kanus sa ratataman, Exxon. Amen! So kung i-obliga nga magpa-anti-vaccine, ayaw gahadlok. Amen! Kung dili i-obliga, it's your decision. Kung pa-inject ka or dili, wala, it's your decision. Amen? Maaring doon na ipagawas makahanga decision. Mo decision ka kung magpa-inject ka or dili, magpalista. Amen? It's your decision. Amen? No? Unsay, pero kung unsa pwede gimando sa taas, the government says, walay tanan mag-inject, do not be worried. Amen. Because let us not be worried because it's the Lord who owns our life. Amen. Ang Dios mo na nag-iya sa itong kinabuhi, siya mo'y nag-determine kano sa ratataman ining kalibutana. Amen. No? Generations will pass or years will pass kung gamiton pa kas Ginoo Exxon. Daghan pang henerasyon nga mahimong panalangin tungod sa iyang paggamit diha nimo. Mahimong magpanalanginan tungod sa iyang paggamit diha nimo. Amen. Ang imong pagkamatinud-anon karon Exxon is for the next generation. Is you become a blessing for the next generation. Amen. Ang atong pagkamatinud-anon karon Exxon is nahimong panalangin sa mga nagsunod nga henerasyon. Amen. No? So, they may not, wala man sila nahimong nisimba, pero nakita nila, nahimong kang nagkalayo, mahimo silang mapanalanginan. Amen. Mahimo silang mapanalanginan. Because you're fiery, di ba kung tanawin mo, kung nagkalayo ka, kung ang kahoy nahimong nagkalayo, kung ibutang ninimo siya dito, taparan siya sa wala, itapat niya, mutapad niya ang wala nagkalayo, mahimo kining posibleng musiga. Amen. Ayon, may silingan nga na ngayon. Mga ikong kayo, isa na to di mong gihatag. Iyang gibutang dito tapok sa kahoy niya nga wala nagkalayo. Di ba musiga? Amen. Mao na kung kita nagkalayo, pabiling nga nahimong nagkalayo ang atong kasing-kasing when we go out, mutapat sa mga wala magkalayo, mahimo kining posibleng magsugod o kalayo diha sa ilang kinabuhi. Hinay-hinay nga mokalayo pud sila. Amen. O di man dali pero sinay-hinay nga magkalayo sila. Amen. No? Diha bitaw sa eskwelahan, sa
diya magtapok na gani, moadto ko silang panagtapok. Moabot gid sa point nga maka-share na dayon ko nila. Mahimog maka-share kung mga pulong ato nila, moabot kami mga verses, mingon na dayon ato isa. Malipay siya ko basta si Ma'am Ian na gani magkauban na ito, mag-istorya, daghan ito magkatunan. Praise the Lord! Ingon siya, magkauban na gani na ito siya, no? Kaya daghan kayo itang magkatunan, mga law ka ay ngawat na sayon, pero pulong na gutos Ginoo. Amen! Pulong na gutos Ginoo, Ikson. Mga pulong sa Ginoo nga nahimong nakapatasig. Amen! So nga na Ikson, may isang hindot din kayo, no? Basta magkatapok na ganit ang anaas, no? Kay daghan gid kay itang magkatunan, mga law kayo nga magamit sa kinabuhi. Amen! Amen! So nga na Ikson, amo na, ukab na po sila. Miko, ukab pagod sa verse 1, Psalm 139. Ukabon po sa isa. Ay, no? Amen! Nakaukab yun silang Biblia. Makaukab. Nga na Ikson. When you are fighting, when you go up, maaring mahimo nimong matakdan o kalayo ang isa. Amen. Isa, duha, mahimo usab silang magkalayo. Amen? Mahimong magkalayo. Ang kaaway has power, but they do not have the fire. Maaring na sila igahon, pero wala sila ikalayo. Amen? They do not have fire. Sama ato ngayon na. Amen? Ang kaaway, grabe kinuwagay, di ba? But they do not have the fire. It's only diha sa Ginoong Dios nga itong gilagaran dunay Dios. Adunay fire. Hello Higala, I hope you have been blessed with the life-saving words na yung napakinggan. And I will take this moment for those who have not received Jesus Christ yet into their life. Just repeat this prayer. Repeat after me, or just follow this prayer. Asa man imong nahimutangan, wherever you are. Whatever you are doing as you are watching this over, just repeat this prayer. Lord Jesus, forgive me of my sins. Come into my heart, and I will make you my Lord and Savior. Amen. Okay, God bless. Congratulations. You are now a son or a daughter of God. God bless.